sa kaawit. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Og ingon man sa mga artista nga makatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Ruby. Sa dili pa nako sugdan sa pagsayasay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Isang tanong, isang sagot. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao kining sa kababay nga taga Hagna Bohol. Ang atong matatampo nagdasangan nga Ruby. Recorded by X Thunder Gaming. Anak, Ruby, ano man day ka din sa gawas? Halina kay mga unata. Busog pa ko, Nay. Oh, naunsa ka, uy? Nagila ka, ha? Nagbahay lang ko sa kinuon, Nay. Nga nagipakatao ko nga, nawadaan sa kahayag. Ay, dili man gyud ka ingon anak nga buta. Makakita man kagamay, di ba? Pero dili gid pareha sa ubang tao, Nay. Na mahimo nila ang gusto nilang buhaton. Kay nakita man nilang kahayag sa kalibutan. Mong nagbahay ko, Nanay. Nanay Bibing. Nga nagipakatao ko ngayon ini. Anak, ayaw pagmahay. Dili lang man sad ikaw ang naingon anak. Unsa man dahinong Nanay? Ang anong naingon man ko ni ini? Kaliwat nato, nak. Gani duha sa imong mga ikagaw nga parehas nimo, blind sad. Nay, Mong ayaw mahayi ang Ginoo sa imong ginangatan. Pasalamati lang gihapon siya nga gipakataw ka ni ining kalibutana. Nay. Anak, pangandam ha? Nga naman, Nay? Di ba ganahan man kang makaton kag piano? O, Nay. Muari to karong taon-taon ang mutudlo ni mong piano, anak. Kinsa man, Nay? Ako si Ferdy. Ruby, ikaw din ang matudlo na akong piano, sir? Yes, ako, Inday. Tudloan di ka sud sa duha ka buwan. Sige, sige. Dali. Magsugod na ta. Dinhiibutang ang imong usa ka tudlo. Kani. Noon sa man ko, lain man akong gipating ang gigunitan ng akong kamot. Day, Ruby? Okay ra ka? Okay ra ko, sir. Sige. Magsugod na ta, ha? Okay, pahuway sa ta. Sa sunod adlaw na pod. Sige, sir. Abi ni mo, Inday. Bilib kay ko nimo. Nga naman, sir. Dali kay kang nakakaton og piano. Gamay pa man ko nga, hilig na gid ko og piano, sir. Oh, mao di ay. Asa man di ka nagtrabaho, sir? Wa pa ko magtrabaho eh. Nagskwela pa ko. Working student. Asa man, sad? Nako sa kumbento. Si father ang nigasto nako. Oh. Sige. Mupauli na ko Inday ha. Kay napoy klase. Sige, sir. Maayo kay dali kay mo nagkasuod ni Freddy. Buotan mo po siya, Nay. Ay, buutang yung bataa. Unsa man yung trabaho ni Freddy's kumpento, Nay? Mo man na siya tigduyog inigmisa sa pari. Og naluoy sab niya ang pari, maong gipa-eskwela si anak. Ganahan ko niya, Nay. Ha?
Recorded by X Thunder Gaming. Unsay ganahan kaniya? Ang buot na ko ipasabot na iba, kinahan ko siyang batasan kay buotan siya. Aho, buutan mo ginas Ferdy. Hi, Inday Ruby. Hello, sir. Unsa man, andam na ka kay mag-practice na sa piano. Ginihan akong andam, sir, oy. Mayo hinon. Dali, magsugod na ta. Okay, ayaw kalimot kung nasa nimo ibutang ang imong mga tudlo, ha? Okay, sir. Kaliyot sa day, Ruby. Sir, buhi nga akong kamot. Gisikihan mo gunin mo naggunit. Ay, sorry. Sige na, ipahimutang ng imong kamot sa keyboard. Kay magsugod na ta. Unya, doon ako day, ha? Sige, sir. Kano saan ka mo balik, sir? Basig sa sunod adlaw pa ko makabalik, Inday. Balik og siguro. Ugma pohon ha, dong. Nga naman ay. Birthday ba yan ni Ruby ugma? Uy, hala. Birthday din ni mo, ugma, day Ruby. Oh, sir. Sige. Ano yung ka? Tukaran ti ka og happy birthday nga piano nga akong gamiton. Abi na kong dili mo simbanay. Ay dili mahimo oy. Birthday ba yan nimo? Kinahanglan nga magpasalamat ka sa Ginoo sa kinabuhi nga iyang gihatag nimo anak. Hi, Inday Ruby. Happy birthday! Uy, salamat, sir. Dong Ferdy, muadto ka unya sa bahay? Oo, muadto ko niya sa inyo, Nay. Napakoy buhaton. Muna sa ko ninyo, ha? Muadto pa ko sa kumbinto. Friday, muadto ka sa kabinto? Aaron. Ay, dungan na lang ta, Friends. Kasakit sa akong dugan sa akong natungog kaniha, eh. Nga magkuyog sila sa Sir Ferdy o katong Karen. Ay Ruby. Day. Gawas na diha oy. Nay, Dali na, gawas na kay di anas Ferdy. niya na si Ferdy. Happy birthday, Inday Ruby. Salamat, sir. Abi na ko, dili ka mo aray, sir. Isaad ba ko nimo nga anhiyon ti ka? Unsa man, ready na ka nga maminaw kay patugtugo na nako ang piano. Sige, sir. Andam na ko. Sir, naon sa di ka? Wa, Inday Ruby. Mura lagi kag nagkuol. Duha ka buwan na ron sa kung pag-tutor ni mo og piano. Ugma, muna ko din eh. Sir, Mingahon ako nimo. mingawan sad ko nimo, sir. Kaning tutunda kon. Ikaw bang ako? Ang unsa, sir? Wa. Wa. Ay kalimot siya kung gitudlo nimo ha, Ruby? Oh, sir. Pila na kabuan na nakalipay. So kaginihon ng ogtudlo og piano si Sir Ferdy na ako. Kumusta naman ka si Sir Ferdy? Ay, husto. May amigo man ito siya nga si Noel. Mangutan ako niya bahay ni Sir Ferdy. Wa naman si Ferdy din sa simbahan day Ruby. Hain man din siya, Noel. Tuwa naman silang dapit, ni Pauli naman. Nagminyo na to sila si Karen.
nagminyo. Ngano, oyab di sila atong kanin. Uy, dugay na to silang uyab. Basig nagminyo na to sila kay humana bayag skwilas Ferdi. Sige, Noel. Salamat. Wala di si Sir Ferdy din eh. Ni pauli din siya. O di siya siya uyab. Kinahanglan nga puto na akong pagbati ni Ferdy. Kay bisan ka na sa... Dili mahitabo nga mahigugma siya na ako. Dili ko angay niya. Kay usa ko kabuta. Bisan to ano dili ko makakita. Pero nibati ko og gugma ni Sir Ferdy. Niadtong panahon nga nag-tutor pa siya nako sa piano. Og na-feel pod nako nga may gitago siya nga feelings diri nako. Og tungod lagi kay buta ko, dili ko angay siyang gugma. Dinhin na lang ko to, og daghang salamat sa pagkaganing akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga higalang kaagay ni Ruby nga tagahag na Bohol. Uban sa awit ngayon kay Pangayo, awit nga nagkalahan. Isang tanong, isang sagot. Ang mong kaagi, gibata na doon sa radyo ni Ricky Persuelo galing o gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagay sa kinabuhi nga naglipot sa kapit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayo, daghang salamat sa inyong pagpamina.